Good morning guys. So, bagulak nga parigo, nakapalitak isda. So, buraw adi. Nasangan ko na liwat. Yan ako lang na video. At maghaharing ak. Dipok niyo. So, tapos naktida magharing guys. Adi man, nagpakuhak sana ako na sa wasan, tanglad, kalungkagong, tapos san ganas. Kay magsasabawak. So, nakapalitak tida buraw, diba? Kanina pakita ko sa iyo. So, ayun. Yan na magtitiros aksan kamatis. Kay para marasa naman ang aton sabaw at makasabaw kit, diba? Yun naman. Ba't kagalit? So, ayun. And kulay green na medyo matiga dito sa bot nga isin tatanggal ko ito na siya. Di ko siya ginuungay. Yun, di ba? Di ko siya talaga ginuungay. Tapos ginteros ko lang siya sa slice na bet ko. Wow, bet. So, ayun. At magbubutang aktidasan sibuyas. Yun. Sibuyas, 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 Bombay. Diba? Marasa kasi tinula mo pinalakay may naglibot san buraw, tas mo pinalakay baratula. 150. Tinawa pa nga ni, nagtinawa kami kay tungod sa nakon kabati is 250. So yung masantag iya san magralibot na, ay diri na sa nati kay mahal na. Hindi lakit sa 150. Iba kasi nagbabaligya mahal. Dani to 30, dani 200, diba ka mahal? So, pwede nito na 150 la. Padakway kasi ganan siya ni iba na mga nagbabaligyasan isda. So, nagpalit ak. Sinan, 150 an butok. 8 ka bugos. Pwede na siya. Tapos, nagsabaw ak, tapos preto. Kaya iha ko pa pero kadlaw na nagpara kuan. Lupig pa kang burod pero di rak burod ha, correction. Nag-inject ka family planning. Regular talaga magkaunsan buraw. So akon gin sabuan tapos gin preto. Tapos ada nagwanak san luya kay para dire magkuanan iya lang sa. Diba? Tas wala ko na siya didasan hare ko na gudi daw payan pag kay gugti makuri paruton do gugti. So ginhugasan ko na la siya tapos teros ko para di siya mahugaw. Hugasan ko na la. Pare ko na siya ko ani. Lalangot kani kay ginsisinip po naksa nga time. Nakumbot all masakit. Mapay na nakaginim ng ko bulong man ko parigo. Pagkakulop, naupay na ak. Nagupay-upay na akong pamati. Dari kasi pwede na malayan ng pamati na may kabataan ka, diba? Ba? Makuri. Kailangan pero may kala ma-open pamati kay para di mapanginano mo kabataan, mapanginano. Tas adan kalungkagong teros ko na dida. Ay ginteros, kuang ko siya dida nanito hinugasan.
Tapos ako nagbubutang na. Tas ang tanglad kukang ko siya didadama no. Inang tawag siton pupuk pupuk puk puk. Kukuha ko kay para yakatas gumawas. Humalo dito sa sabaw para pagkaladkad magalis ngawan iya hamot. Tas para marasa. Then kahuman sana is takpang ko na tapos igsasalang ko na. Tas habang nagsasalang kuanak didasan ganas para tanggal kasakit sa kamot pag sudsanan nimo para kuanon san ganas. So kuha kuan kutsilyo kay para dira Korean kay kakuri talaga. Rowena kuha ng kutsilyo ay para antos sana dira. Diri kasi kasakit kasi sa kamot. Diba? Maupit talaga ko anon mo kutsilyo. Kay para dire Korean. Na ako nat dida nagparabalhin sana akong cellphone kay an iya camera. An iya brightness san camera is pa serum pawarawaran brightness ko. So kaya kuanan ko siya didagin balhin-balhin kong cellphone. Sorry ha, di na makita na kong face kay wari kitsa na nga cellphone stand. Di ta pa iton afford. Di ta pa iton afford. Pag may nasahod kay Lulumita, ay ma-afford ta na iton. So, di ba? Pabalin-balinan person sa cellphone. Oh, diri na kaya nang kukurian pag kuan san ganas. Kay kuan, kutsilyo na akong gamit. Madali na lugod pag utod-utod san ganas. Madali nala. Mapay nala kay nagkuha ko na sawa ganas. Kaya na ako ninso ko kasi is kuan la. Naniton? Nanang tawag sipon? Gana ano la, tanglad la. Mapay nala kay ging kuanan ganas. Maupay gihapon may ganas eh. Tapos kuan kasi pag nagtutulak kasi dani dirak nagkukuha ganas tanglad la. Tanglad, luya, kamatis, sibuyas, dyan alaba. Mapinala kaya akong pagtulak ko di ako nasawa. Kaya po siya kalong-kagong tapos ganas. Kaya dira kasi makabayas na akong mga anak maiha. Okay? Sige, an pamiling. Kailangan adalaak. Diba? Pagkukuha pamiling, naigara na sir kasi na nakikita nak nera permi. Kay pag dirak sana nera makitan, sige ang pamiling sa nakakabataan ko. Pero pag kuan, amay naman, pag nakikita nak nera, amay naman ang pinamimiling. Mahain si Papa. Ting dani pag tingkod sa bukid na nga buhi. Dani na ako pag tauray la pamiling sa amay ko. Ato gani mo pa mauli to niyan pagulat lang. Maundang na to sir pangiana. Tas adagin human ko na siya pag kuan hugasan ganas. Diba? Yun guys, kita la diyo. Ako pagtula nahuman na wala ko ma-video he. Kaya nagparahiling ak sini nga tanggol. Nabisak pagparahiling. Kuan na tanggol ka kulop. Wala ko ma-video lugod na akong pagtula. Pero okay na to kaya to na akong finished product sa tula. So didi naman kitsan prito. So magpiprito naman akya na san buraw. Diba? Mga pa iton gyapon na nagpiprito. Marasa kasi ako na yun sa buraw is prito talaga. Marasa kasi ang prito.
Shoutout dito sa nakon mga bago nga followers at nakakahiling sa nakon mga videos. Please la po paki-support po sa akon page. Sabay-sabay po naton i-grow an aton Facebook para ma-monetize kit ni Facebook. Pa-support po guys. Sana po nag-enjoy kam sa nakon mga vlogs, sa nakon mga contents. Thank you so much po sa tanan na nagsusuporta at magsusuporta po. Paki-support po sana sa nakon duha nga page, sa nakon page sa Facebook at sa YouTube. So nakon ngaran sa YouTube is Ate Rowena Vlog. Ate Rowena Vlog. So paki-search na la po pati paki-support. Bago la po siya. Bago la siya nga page ko. Ani nga Facebook, may ihanaliwat mga pera nakabulan. Paki-support na la po. Salamat po. Sana nag-enjoy ka. Adlaw-adlaw kit mag-upload sa video para ma-monetize kit ni Facebook. Sana buligan ak niyo. Para gutay man lang abulig manggatas-gatas gihapon sa nakon kabataan. So, ayun na po. Ada. So, tikahuman nak dida mag-free to. Pero nalaka, pugos ito na preto dida. Tikahuman na ako. So, adagin balik ko siya. Kaya luto na. Kuha na didan kalayo. Maluya-luya ng kalayo dida kaya. Kaya para kuwang ko. Ipa para pista ko. Kung ano ba kay an kalayo. Maluya-luya na. Wala ko na dugni. Kay tungod san. Kuan nala. Ito nala akong piprituhon. Ito nala siya. Diba? Kamo, sino an ayon sa iyo sa buraw nga prito? Marasa baya. Sino na yung paki-comment dito sa naton comment section. Thank you po. Diba? Karasa kasi sa buraw. Pata kung ayon ito na pakul. Aba, akarasa. Pati ito nga bura. Ano? Lagaw. Baga ngayon, baga diri lagaw, baga ngayon, baga. So, karasa sana. Sadto laksa na nakakaon. Bata pa ak. Boy pa kon papa. Mula ko nakakaon sana. Nga baga pati kuan. Na niton pakul. So, ada na akong finished product sa prito. Damo nga salamat.